Mayong adlaw kaniyong tanan nga nagpaminaw karon ning tulumanon kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo Dr. ni Obra o Attorney Ellen Batahan. Hingon man sa mga artista nga maghatag kinabuhi ning akong suwat suliran. Ako si Ken, 48 anyos. Minyo, taga T. Padilla Street, Cebu City gud ko. Apan ni ako karon magtrabaho sa barko. Punto medikal kining akong suliran. Kabahin kini sa akong gipamati. Hilimang ko mukaon ug muinom og tamis. Aron yung sabtan, ingon ini ang mga panghitabo. Kamingaw dianing trabaho sa barko Ay, watalay mabuhat. Trabaho ra gyud ug kaon ang atong mahimo. Aw padagsa mga tawag na sa atong pamilya pero usahay dili pud ako sa istorya kay managlahi mamiguras. Kung tigyutin ako, dog na sab sila. Ay, paita. Di bati man kong kagutom. Ngitaw pagkaon Ay, dagan ng pagkaon din sa barko. Kadagan sa mga sugary drinks din yun Soft drinks ug daghan pa. Uy! Ay! Bredgar! Kuyawam tani mo Sakpan ka. Nagkaon na sab ka. Wamuguti laing lingaw din bro. Aw, malagi sab. Monay, di ganahan sa ubang lahi nato din sa barko ba? Mga Pilipino ko no, always eat, less work. Sus, less work ba Sila hinuoy mga tapulan kayo. Permi na lang manawag na itong mga Pinoy og may dili mamahuan. Mao. Mga julog kayo. Sus, yun sa kanila pagtuunan ng ilang mga kursos ha? Pero, bro, di nang tamo kumpiyansa nila bro. Kaya mga traidor na, ug mo na masuko na to. Ilabi na ng mga itom. Mga maldito kaya na. Sus, ihagbong tas dagat na nila. Pagbong pudeta. Napatara sa deta. Dagko lang na sila glawas pero wara na sila sa atong kusog mga Pinoy Sila hinoy ako'y panghambo hagbong sa dagat Ayan pag kumidya og sama na bro. Ay magpagkasabot na sila nga mabisaya panta. Sa man nagkakaw ni ba? Tamis sa ano Kao nagtamis bro. Kay paratang dagat. Pero midako na ba ka bro? Ayaw palabi. Ha? Nidako na bitaw ka dis barko, Ken. Mo ba di ay? Wa man lang ko kabantay god. Gana magud kayo akong kaon dire. Labi pagtamis. Labi, uy. Basin ma, diabetic ka. Ha? Ayaw sa buwi. Kaya di mabaya ko sa barko. Mao pag-control sa imong kaon. Kayo paabot nga may patiun ka unya simbak ko. Kay layo baya ka na mo. Unsa na barong rasa? Unsa maning sakit sa akong bukton? Hubag? Mura maning matagtiki. Wa na ko magkabantay nga sa sige na og kaon, ilabi na sa mga tamis sa barko. Nidako na day ko. Dili maunta ko hilig og kaon og tamis sa bata pa ko. Pero pag diri na ako sa barko, lamit naman jud kayo ikaon og mga tamis. Unya, mao na li akong nabantayan nga daghan na kay kog mga hubag-hubag o matagtiki. Unya,
Mga hubag-hubag lagi. Murag mga matagdiki. Hala, uy. Naon sa magkadi ay kadihakin? Utsaom na rin ako eh. Dili na ako komportable sa akong pagtrabaho diri kay sakit kayo mga matagtikiyaw eh. Hala ka, Ken, uy. Dili ka na sa imong mga gipangkaon diha. Ha? Ini mga pagkaon ba yan diha? Pulos mga processed foods. Murag tagsaragit mo makakaon diha ko tanon. Mao yun. Mga frozen foods. O ka na sang pagsiki ni mo og kaon anong tamis ba? Basi, nitaasan ng imong sugar. Ha? Diabetic na ko? Posible. Ingon ani ding bation. Basin ba? Kay dugay man ka maayo ng imong matagtiki ka ha. Gani. Ay. Makanaog man siguro ko sa barko ani. Ken! Oh, soft drinks. Pasa ko bro eh. Kaya daghanay ko matagtiki. Siguro ka nga mo na hinungdan. Tuo man ka na eh. Inom. Ha? Mo ba nilami ni mo? Inom mo. Dara, inablihan na ni daan no. Di ka maibog. Bugnaw kayo. Bida ni mo eh. Paibog man sa ka. Amin na Ada. Oh. Daan pag ikong matintal gi ka ini. Ni anak po din akong gibati basta magkakaon og magkainom kong tamis. Lipong ko. Burla magkukubog eh. Ngano man ka ni? Naglibog na gud ko aning akong gibati. Daghan na kay kog murag matagtiki. Ug lain na kayo akong panit. Mahadlo ko mo reklamo o magpa-check up kay basin pa naugong ko sa barko. Ang ako mga pangutana mo kining mosunod. Unang pangutana. Dili ko hilig og tamis sa bata pa ko. Pero sa dihang diri na ko sa barko, nahilig na kog kaon ug inom og mga tamis. Gitubuan mo kog mga matagtiki. Diabetic na kahako. Ikadawang pangutana, kung dili tungod sa mga tamis nga akong giinom o gikaon, kining mga matagtiki nako, unsa makahinungdan ani? Kay nagkadaghan man ug dugay ra bang maayo? Ikatulong pangutana, kung makainom o makakaon na gani kog tamis, malipong man ko nga mura kog hubog. Ngano man kani? Bawal na ba gyud ka kung mukaon o muinom og tamis? Ikaupat ug katapusang pangutana. Lain na kayo ang akong panit. Unsa may vitamins ani? O unsa may itambal sa akong mga matagtiki aron nga mahunong ang pagpanaghan ani? Palihog, tawaging tambagi ko kini ang akong suliran, Ken. Mayong adlaw mga suking tigpaminaw din sa tong programa, kini ang akong suliran. Once again, ani na sa bako, si Dr. Rene Obra magiguban kaninyo karong adlaw. Ako motambag sa inyong mga medical problem, kay medical doctor man ako, psychological, emotional, ug behavioral, kay usam man ako ka psychiatrist, ug mga problema sa mga ginadiling drugas, kay usam man ako ka drug addiction specialist. Klase-klaseng pamaagi sa pagpadala sa mga sulat-suliran di kanamo. Pwede kanyo padala sa mong email, suliran_612@yahoo.com or sa atong Facebook account, kini ang akong suliran, official writers page. O diba sa mong buhatan sa 3rd floor, UCR Martinez Building, Usmeña Boulevard, Cebu City. Ang atong makutlo nga pagtulunan karong adlaw ba, mao kini nga to be the best. You must be able to handle the worst. Kanagyod, dance with the music, ragyudaning kinabuhian, no? Ay, gyud ta may kaingon nga, permeragong nindot ang kinabuhi. Kaya kabaluta mo, handle og mga problema. Ug mo overcome that problem para nga dire sa light
at the end of the tunnel, no? Inyong mga legal ng mga problema, ayaw kabalaka kay si Atty. Ellen Bathan nga mo handle ni anak, no? Ako, dili man sa ko ingog kay balog yung tanan, dagang kay sa kong mga limitasyon, pero maningkamot ra yun, no? Akong tubago ning problema sa atong little sender nga si Kin, 48 years old, married, taga Tipadilla Street, Cebu City, no? Sumasa na bati sa drama. Matagtiki ko no niyang problema. Buto ka ako lang paningkamuta, no? Unang pangutana, dili ko hilig og tamis sa bata pa ko. Pero sa dihang diri nako sa barko, mahilig na kog kaon og ginom og mga tamis. Katubuan man kog matagtiki. Diabetic na ka ako. Well, parang masuta na to, Ken, kung diabetic ba ka, ato gyud kang blood sugar determination. As we all know, ang normal fasting blood sugar is 100 paubos, no? Kung ubos na gyud kakayog 60, baka hypoglycemia na ka. Confident ko mutok aning tapikang diabetes kay para sa informasyon sa kadaghanan nga minato karon ako Dr. Rene Obra, ako migitudlo nga chairman sa Diabetic Committee sa Ayong Lions Club International District 301B2. So bago lang kong nag-lecture na niya sa the latest, the most recent was at the North Winds Hotel in Salinas Drive, Cebu City. Wag na timing po ng problema ni Ken nga medyo diabetic siya, no? So, naay mga type of diabetes, naay type 1. Kining type 1, congenital ni siya, common among kids. Type 2, mo na nga ang atong insulin dili enough. Uwa may-utilize kayo sa atong lawas para nga maka-function normally ang atong vital organs sa atong lawas. O sa usang type nga diabetes nga dili mo apply aning kining gestational diabetes, no? So daghan type of diabetes, type 1, type 2 and gestational diabetes. So ikaduhang pangutana, kun dili tungod sa mga tamis nga akong giinom og gikaon kining mga matagtiki nako, unsa man kahainungdan ani kay nagkadaghan man dugay na kayo. Well, wa na ko matubag mayo ang imong primerong pangutana, natay gitawag og retinitis pigmentosa, no? Usa ni siya sa mga side effects sa diabetes. Sa pang mga na mag cramps, na mag gangrene, o sa mata, dali ka masakit o kanang mga yun ani. Katarak uban glaucoma, more prone ka kay low man ang imong resistance, no? Pero kinaka-common yun related to diabetes, nga nasa mata kining retinitis pigmentosa. Daghan kayong mo kamin ng mga problema kung dili well functioning ang imong vital organs, no? Sobra kag tamis, dili ma-utilize ang inunta kanang energy nimo, so mo malfunction or mo hyperventilate ka o nya mo tachycardia ka. So daghang kayo mga side effects sa heart, sa kidney, sa brain, makakos na stroke, kay mo lapot man ang imong dugo, so mga na nga komplikado, daghan mga vital organs may biktuhan. Balikon ako, wa lagi ko mo sa musubmit ka for blood sugar determination og naatay mga tambal like insulin, metformin, nga maoy mahatag sa imo para dili samot o kataas ang imong blood sugar. Sunod nga pangutana, kung makainom o makakaon na gani ko og tamis, malipong man ko og murag hubog, ngano man kaani? Bawal na gyud nakong mukaon mo inom og tamis, so dili og bawal pero minimize lang. Kay bao naman ka nga malipong murag kag hubog kung mukaon og tamis, nganong mukaon sa kag tamis, no? Para na kay bao naman ka nga usa ka botilyang beer mahubog na ka. Nganong mo inom man ka og beer. So mo enjoy ra man mong kinabuhi sa dito mukaon og tamis. Na may mga laing pamaagi gani nabasahan ako somewhere nga instead of drinking cold water in the morning, you drink hot water, no? Kay para nga ma-wash out tong mga namilit-pilit na si mga blood vessels, labi na kung taas kayo kag blood sugar, no? Ma-wash out ng ang mga dili unta angay na diha o mo nindot ang daloy sa imong dugo. Kay mo lapot baya ang dugo ani mga diabetic ng mga pasyente, mga tao. Ikaupat ug katapusang lain ang katapusan ng pangutana. Lain na kaayo nga akong panit unsa may vitamins ani ug unsa may itambal aning maong tiki aron nga mahunong na pagkadaghan. I do believe nga you must take antibiotic na mga kwan dioxycycline or ampicillin o mga cephalosporin,
take niya ani para nga muhup-hup ng nag-infection diha, no? Unya, go and see endocrinologist, no? Naara man kasi Padilla. Ngadto dayon sa CCMC or sa Vicente Soto ba og minus tag budget, o natay budget, adto kag usa ka pribado nga endocrinologist para matutally diagnose ang imong problema ug mahatagan kag sakto nga dosage sa either metformin or insulin or sa may lain nga kung tinuod gyud nga diabetic ka. Okay, expected na nga natay gitawag og diabetic foot, no? Ay magkatol na diha, una kay gamay samad, dugay maayo, ha? Ang uban gani simbak kulag moabot sa sa punto nga ma-amputate ang mga extremities tungod diabetic, ay dugay man maayo ang samad or wound sa usa ka diabetic nga tawo. Natoy akong amigo nga medyo may pagkawat sinanggo. Isa sayo naman ang pag-test og diabetic bakaw, di ba? Manghihi kuno ka, ngatos mga lalaki ha, manghihi kuno ka somewhere, dugukon kuno og almigas ang imong tihi, diabetic kuno ka. Panahon pa ng Tarsan, no? Pero nga nung ato man nang i-apply karon nga naman tayo mga diagnostic procedure, naman tayo mga glucometer nga mo determine kung taas ba atong blood sugar o dili ba. Alright, tonight nakasabot ka sa kong gi-speaker nimo Ken og ngadto sa libuan, millions nga naminaw sa atong programa kini nga akong suliran. Ako si Dr. Rene Obra. Thank you very much sa makanayon ng pagpaminaw sa atong mga programa sa RMN. Taas kay tagriting din sa atong lugar. So from all of us here sa Radio Mindanao Network Production Center, Radio mo nationwide tatak RMN. Daghang salamat o maayong Handumanan so sa ka. Ikaw ay dumating at may iba. Mayong adlaw kanyang tanan nga mga suking tigpaminaw ni ining handumanan sa usa ka app. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ni ining akong ka. Ako si Nick. Sa dili pa ako sugdan sa pagsaysay ning akong kaagi, palihog pagtutok sa awit nga naguluhan. Kung malaya lang ako. Kung malaya lang ako, magsisigawan kung makita. Malaya lang ako, ikaw ay tanging bibig. RMN Drama presents Handumanan so sa ka awit. Ano ba daw sa iyang kaagi ka doon? Mau kini usa ka lalaki nga taga Lama Konsolasyon Cebu. Ang ato matatampo nagdasingan nga Nick. Bay! Bay! Asa ka? Nagos bay! Day umanon ako. Sakto. Nakita ta. Kalaila tigas pong uyab. Ha? Uy, naan di ko uyab? Oo, someday. Sige. Asa man? Balik. Si Olive. Babe, si Nick. Akong best friend. Kagwapa niya. Hi. Nice to meet you, Nick. Nice to meet you too, Olive. Sigurado gyud ko nga magkasinabot mo kay pareha mamigbatasan ni Nick, babe. Mao ba? Pero mas buotan ko kaysa ni Aaron. Sige na. Mag-order na ta. Hi. Nice to meet you, Nick.
Yan hindi makamawa sa una-una, Olive. Napuang naman siguro ka, Nick. Best friend mo? Ang uya ba to? Di ka pwedeng makagusto niya. Oh, nihunong lagi ka. Sultihir ko tinuod, Nick. O sa may problema ni mo? Ha? Nga naman. Ganina ra ko nakabantay ni mo nga muragwa kasi mong kaugalingon. Laom kay kagihon na. Kung na ako isulti, dugay kay ka makatubag. Kapila pa na ako balik-balikon. Kuhan, gidaw ka lang ko, Han. Huwag ko makatug dahil gabi igot. Kung mauna, manglahos ta sa motel. Nahibaw kog unsay buhaton aron makatug ka. Ha? Ay, kapuyag pagkaroon England eh. Pero kinahanglan na kong sabayan si Lilian. Kung gusto kong nindot ka kinabuhi. Naibaw ko nga kuwaon niya na ako ang akong negosyo kung makigbuwag ko niya. Bay, say tanaw ni mo ning sing-sing. Nindot siya bay? Tempa. Ay kong ina nga. Mag-propose na ko ni Oli, bay. Ha? Plano na ko nga isurprise sa ugma. Bangi og sit up, di, ha? Sige. Will you marry me? Yes, Aaron. Yes! Woo! Congrats! Paita. Ganun sa kadaghang babae. Si Olive pa man. Wabad yung ko'y kasultihan kay... Si Aaron lang akong kasultihan sa tanan. O kinahanglan kong magpakaroon ingnon. Ug maayo. Basahan na siya sa akong atabangan. Kay... Nakailalaki siya na ako. Unsa may naani mo, Olive. Nganong na in love mo ko nimo. Bay, may balita ko nimo. Unsa man na, bay? Ularga ko. Ha? Mularga ka? Ano sa man? Kuan, sunod buwan ang ako schedule. Kinahanglan sad nga magtigom ko para sa among future ni Oliva. Mau ba? Kining, bay, ikaw na akong bilan ni Oliva. Dako kay kong salig nimo. Ha? Sige. Sige, bay. Ay, kabala ka. Ako'y bahala. Amping mo din ha? Ikaw, sad, pag-amping. I love you. I love you too. Bay, sige na, kay... Ma-check in para ba ka? Ambing dito. Sige, bay. Palihog na ko og hatod ni Olive sa ila, ha? Nick, di ba naamang kay negosyo nga mang-print mo og mga jersey? Na. Ano lang ko pabuhat ni mo, B, para sa among company ba? Hatagi ko si mong number, B. Sige.
Ni Ma'am Olive, i-deliver ni na mo. Ako na lang i-deliver na. Okay, sir. Ikaw pa manggi nangunay og hatod, uy. Aron nga sigurado nga mahatod yun. Kasaba niya kung aron kung di mahatod imong order. Masuko ka to? Mura man ganito wa ni paki. Ha? Uy, nga naman. Tagsa na lang kayong mo kontak. Usahay, makainom pagyud kon manawag. Ambot lang ko na pa ba kay kasal nga mahitabuan ni inig uli niya. Olive. Basinog na ano siya bugat nga rason. Ambot lang niya. Nick, pwede unya na lang kamulakaw. Nagkinahanglan gyud ko kauban karon. Mag-movie marathon ta. Ha? Sige. Nakatulog rin si Olive sa akong bukton. Iba ko nga di na magbinuo si Aaron. Swerte na kay siya mo. Bugo na kay siya kung magbinuang pa siya mo. Patay. Si Lilian. Hello? Unsa man? Mugawas ka? Or ako may musong diha sa sahod? Nga na nakabuhat man ka na ako, Aninik. Human sa tanan akong gibuhat ni mo, nanghita pagit kaglaing babay. Lilian, nasayop ka. Amiga na to na ako. Mao ba? Kung imong amigo ka, mo'y makakita ninyo ganina. Tanaw ni mo. Inamigo ra tong inyong gibuhat. Yun saan mo pagkaibaw? Na ako'y mga matanik. Mao ayaw gyud pagbinuang nako kung dili ka gusto nga isumbong ti kasi imong amigo. Lilian. Likay itong bayhana. Nakasabot ka. Unsa may angay na kong buhaton. Karon nga nagkasuod na noon mini Olive. Kinahanglan kong mulikay niya. Aron dili mo sumbong si Lilian ni Aaron. Garon sap, di mawa ang tanan nga na anak ko ron. Ug kung mulikay sa ko, mawa si Olive. Pero magpabili na nga akong negosyo. Di na ko gustong magkalisod balik. Hello, Olive? Nick, buwag namin ni Aaron. Unsa? Nagkinahanglan kayo ko nimo karon. Pare ako sa bahay, please. Olive, sorry. Pero, dili mayo nga ako mo'y tawagan ni mo. Ilabi na karon nga buwag na kamo sa akong amigo. I love you, Nick. Olive. Pero nakasabot ko. I love you too, Olive. Pero kinahanglan tang magpalayo sa usag-usa. Importante para na ako nga mong friendship ni Aram. Pasaylo ako. Ikaw ay dumating, nadamay iba sa damdamin. Ilos mo na paglalambing. Dago ko iksalig na ko ang akong amigo. O di ko gustong muguba, ana. Mas gipilit na kong buhian si Olive. O mupadayon ko sa akong kinabuhi kauban ni Lilian. Di nilang ko to. Og daghang salamat sa pagtagading akong tam. More power, RM. Mao kita mga higalang kaagi ni Nick nga taga Lama
Consolacion, Cebu. Uban sa awit ngayang gipangayo, awit nga nakalahan, kung malaya lang ako. Malaya lang ako, malaya lang ako, pagsisigawan kong mahal na. Ang mga kaagi, gibahada na doon sa radyo ni Carol Marie Hikain, ugapos sa direksyon ni Priscilla Reganas. Kamuusap mga higalag, mga sukinti paminaw, kinasingkasing kong gidapit sa papada, sa inyong nagkalain-laing kaagi sa kinabuhi, nga naglibot sa usagawi. I-address lang nining tulumanon, handumanan sa usagawit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmania Boulevard, Cebu City. Ubaga, ipada sa Handumanan Official Facebook page. Hangtod sa sunod na kayon, daghang salamat sa inyong pag